Pag-ibigan, nakasway mo pamahog lubi. Suway ninyo. Kina-akskilan yung lawas. Wahay diabetic nga mo matrigger. Tungod kay way carbohydrates nga daghan yung nakaon na ng adlaw. Pamahaw lang. Ya pagpaniud to, kuha na pod. Kapayas. O panihapon, saman. Balanghoy, daog na. Bitaw, joke la. Bisig mo sunod mo. Bitaw, ako ray gahimo na dire. Kay wakoy kwarta. Pero ang kasagaran karon di na mga na no. Di na muhimo ang buhata kay hadlok mapas mo ba. Pero kaming daang pas mo na. Way problema. Aw gabatak na no. Sima-sima pud panagsa. Kung na'y binatak, na'y mabugdugmok, sima-sima, ang uban, ibaligya na, ibuwad. Okay, lo yan yung pobre, no? Pero, sige lang. Pariha matagpadungan, bitaw, joke la. Sige, maayo itong kwartahan, no? Maningkamot yun, no? Ay, bisig mo, ma-encourage ko, aning buhata, dili. Ako nga maningkamot, aron hayahay ang kahimtang. Hindi, plan ako nga, bungi-bungi. Bungi-bungi. Sorry sa mga bungi Hindi ba kayo mo ipasabot nga bungi-bungi. Okay. Kaya salamat o mayong adlaw nga itong tanan sa pagtanaw ninyo ani ako ang vlog nga content rong adlaw. Nila kay maura man itong nalingi diri. Aliman ta ka biyahe ug daghang salamat ug mayong buntag kanyong tanan. Okay.